Ayun, nice sliced bread. Nangutdan mo sa sliced bread. Wala na sila sliced bread ari guys sa Godilos Bake Shop. Kung ano lang siguro akong paliton. Wala pa mo'y pandesal. Kung ano lang, kana na lang siguro tagbila ganina 5.20. Kana lang bali kung ano 100. Ha? Bali 100. 5.20. So 5, 10, 15, 20. So 25 ka po. Amot ka dito sa pikas kung naaba kay slice bread at tun. Sa'yo lagi mo ron. Di ba usay alas 8 man? Sa tingulan, Lagi na. naawa kasi sila sa amin kasi malayo pa ang aming yan sa aming bahay. Malayo pa ang nararating. Bitaw guys, nag-ulan. Ang dito dapit sa ilahan ni Lilin, kusog ang ulan. Pero pag abot diri side sa Bliss, diri dapit sa ibabaw sa kuan center, wa nay uwan. Pwede i-doble na ako ni siya, madam, or magpalit kog silupin kay para ako ni siyang putson kay basig mabasa hinunig uwan. Duha lang ka silupin dayon ibawas, madam. Kay manigurot ta. Apa ka muli mo na? Ha? Apa ka muli mo po? Mapuwa. Ito wala dito ngayon. Diha man ko sa kuan. Diha man ko sa Kabulakan. Mek. Oh. Wala pang purong din. Madam, uwang mo eh. Yun na ako kumag. Sige mo, okay? Gamay na ako. Wala lang tayo mo eh. Hindi ko na kung pangilang Wala ko di ka walaan. Uy, wala na. Nag-exit na magani na ako. Okay na ang kuan silupin. Salamat ha. Di ara. Ato ni siyang i-plaster. Dili na ako magpalit sa kuan palaman kay tuay peanut butter dito sa payag. Kaya para po magamit tuwa ang peanut butter dito. Basta ka mo kayo si Umar. Ano na rin ako guys. Ha? Sa bukit. Another na sa isa. Nang klaro kaayo ang ato kuan. Daw ihikot din dato sa kuan. Motor. Hi, madam. Madam, salamat. May lang ug walay uwan dito sa bukid. Basa na ba ako? Ako ni butang ang cellphone sa U-box kay basin kusog ang uwan dito sa bukid. Kita-kits na lang ta dito sa bukid, guys. Paingon ako maguli sa payag na ako'y napalit na pan. Kani nga pan ako ning dalhon ugma sa Manyanita. Kay birthday man ugma ni Utik niya. Nagtawag ba lagi si Madam Joy Joy nga ipapalit ko sa pan, ingon pud sad kuno si mother. Wala lang sa ko kadumdum nga birthday di ay ni Utik kay pizza 22 man di ay ugma buhon. Yan ako sa payag. Ako ra ning isabit dami ang pan kay basin habhabo na pud sa iring kay ang among iring diri kawatan. Nga si Sherwin. Ikaw na ka? Masaya mo giluto sa daan? Agoy, bangus. Manghapon din ta, guys. Mag-ili sa dayon ko kay. Grabe ka. Basa. The next day. Hi, guys. Good morning. Naaipan ako ning dalhon dito sa ilahan ni Utik kay. Birthday man karon ni Utik. Ako ning gipalit kagabi. Nya kay naamay palaman nga wala na hilabti, peanut butter. Ako gihapon ning dalhon. Nya si Sherwin kay di mag-uban. Ako na lang ang add to dito. Happy birthday, Utik. Kay amot og ikapila ni Utik karon ha? Aglitson si Alan. Si Tikong. Kaya si Alan agtawag ko na Tikong. Ambot og nanong gi tawag na ni Utik sa Tikong. Nya karon adto na ta. Ang baboy ha. Hoy.
Ba natuy-tuy kagid lagi, matuy-tuy kagid lagi hinuon lagi. Alas 3 kape naman. Timing nga yadto dito kay para surprise gid siya no. Wa man siya kahibaw nga nagpalit ko sa pan. Dahil mas mama ipapay sa bihon kagabi. Nya kay pag ato na ko sa ubos kay sirado naman mga kuan tindahan. Kanina lang pan akong gipalit. Ante, tato na tata. Amo sa dagian karon si Joy Joy. Oh. Di ka kuban man to. Dili. Di nira ko kay Nice, naiba. Unsa ni auntie? Manok, di Manok. kabuon ra ni ko sa kapitulyo. Yung dumagay ako din ni nagyud ko kay Ah, pai adlock ng bata ni Nico karon. ay ato pud ka kagayan auntie? Pambinsin na mo karon. Ha? Pambinsin si ikaw una si. Ang mabantayan ako. Kay murag antik ka pa. Giahak ni dalan. Ag-asa mo auntie karon? Kagayan, pambinsin na mo. Ah, convention na sa barangay? Oh, Ah, pero yung kailangan province karon. province aga dawat bonus karon. Dili bonus ay buno. Buno ra. Giahak. Hinay diha. Ah, sige na. Kibasig. Ibo ang ako lang ikaw kay kasanta kita. Giatok ni dalan lagi da. Wana manggod sad lagi. Ang tanim daan si Joy. Ha? Ang sasa na nimo. Wa na ko na tsata ato na kuanan karon. Dali anak kahit ilikit. Oh, unsa oras inyo kuan ante? Alas 4 sad mo. Patungod siya. Okay na. Aw, alas Tingko ko man biyahe mo. alas 3 man sad kapin. Ang kani gidani mo hita kayo antiyo. Na wala na kanang ano na gabi. Oo. Akong hinay ang uwan di ay agpundo ang kuan. Pero kung kusog agkabanlas gid ang kuan. Joy. Kana. Oh. Ali na madam kay luto ng litson ni Alan. Uy. Ha? Hapit na alas 4. Ako ni siyang gitabunan kay kanang mag-ulan. Mabasa ang iyang ignition. Diri rasan ako ni siya butang. Kay ato ra pod sad na itabon. Kay kanunay biya mag-uwana dinhi. Nya magdala ko karon sa motor. Kay akong adtuan silang lang og si Iba karon didto. Amin. Nara ni Sinistor, si Bintoy. Unya kagabi guys, si Alan nagdala siya sa cake. Unya to gibilin dito sa ilahan ni Lilin. Wala niya gidala diri kay basin pag abot ni Alan diri naa si Utik. So karon paingon nami didto pero atoan sa din ako si Langlang og si Iba. Ay na naman di ang cake oh. Ay. Gani. Unsa mo oras nagpangas gabi, sir? Alas 10 na. Sige. Atuan sa ako si Kwan. Nga hurot na mong duha ka. Doka. Wala si tulog mami uy. Tulog. Wa say tulog. Sige. Ako sa atuan si Kwan. Si Iba og silang lang ha. A few moments later. Agpas lang. Bunluta, hubluta. Dali ah. May paingon ang kon ha. Tara na. Agpas. Ta. Mga magiluyahan ah. Ta. Ilis ako. Iba? Tara na. Ilis ako te. Ayun na pag-ilis na. Dito ta diya lautik. Sige na. Wala di ako bra kadali lang. Ayun na. Sus ginoo ko. Murang may dili. Agpas. Okay na. Sa'yo na kay kuuton. Kanyo. Kani on. Sa'yo na ni kuuton ho. Hinahinayon na ni si pagkuan anak. Oh. Makadungog ka pa ba? Oh. Isus ka gi atod nga. Imo unta ning gi palpak ng style ah. Oh, gibira siguro ni sabon unya wala na dayon. Oh.
Sige. Lang. Duy, alin na, Duy. Naunsa ka? Damo ko sa mga lawa. Unsa ba? Unsa madam ko? Sanip? Alas 5 naman, hapit. Dali ka mo lang. Gani, pagdali mo diya. Oh. Oh. O dala ning kuan oh. Gidala na akong peanut butter dito sa kuan kay madaot na da. Pwede naman nato ang motor dito ibilin sa kuan sa kalsada ra. Kay danlog man sad kay dito sa ilaha. Sige. Adto na mi guys. Baklay lang. Baklay. Ibutang na dani. Ariklan. Ito eh. Ito bakit, mami? Sige. Kisay nagpahit dani di ay. Ikaw day? Uy, very good. Tisa. Sakay ko ni mo mi de. Ayaw na, oh. I'm with you. Dani ka tangke? Dani ka lingkod sa bugas? La. Ah, wala mong motor si Billy ay. Nailan ni Ubin na plat. Dito ra binuhangan gabi ko na platan. Nagpakuha ko ni Kuya Nestor. Na, dala Ubin. Yung kami magdala ko to. Gira ning plat. Ah, grabe yung dito sa ubos di ay. Wala na abri nga vulcanizing. Kung dito yung magibili din sa ubos. Na, magtubunga na lang. Tubunga pa ko. Di ako na lang idala. Kaunsa ka? Padaplin ta guys kay basig mga dumbol na inunta dani. Naguna mi dani kay nagbakler raman sila ni Mother Earth, sila ni Madam Joy Joy, Auntie Inday. Nya si Iba gikan dito sa ibabaw nagdiretso sila diri. Si Bia nakauban si Bia, ang Bia nga gwapa. Wala ay. Wala lang. 30 ka buo. 30 ka ba ka isda? Kani kasi mo rin. Muna ka Kaya po to mo, Brian. Ha? Kaya po to mo. Wala, Brian. Iya na putay na be. Tenta ka mag-ala ko. Gagmay din nga isda. Pero kinason wala. Wala mo. Man sila naglangoy kay dito naman sa laod nagkuan sila ba na masul raman sila. Ah, Ayun kay kung kuan nga. Pagkuan ba kay kuan? Kay siya nga. Lain budagat kay. ay kung wa na isuga. Hindi na makita si Bia. Si Joy Joy ako nang-giagian dito sa ilaha. Sige, ikanaog doy. Kay diri ra man ni nako ibilin ang motor guys kay grabe pud sad ka danlog dito sa ilaha ni Madam Utik. Damandam ka karon kay ihawon ka. Dana ra ah. Hi guys, good morning. Happy Sunday. Good morning. Pwede ra man dana, di ba? Kilid naman. Tana iba. Sige na. Ba man di mo nagyatang sa dalan? Mao ka ni. Asa yata sa dalan? Gikan dito oh. Dili na ba abay ta diri tanan oh. Di man gud sad sila ag-agi na nasa tunga. Diha man sa daplin, dito man sa daplin daw, diri sa daplin. Okay ra. Sige na. Usa man dani tagpuyo ay sige na. Si Lula mo ipauna kay ganihar alingasa kay na siya. Ano si mama? Wala siya no pagidala ni kape wa pa siya gidala. Ingon dito ko ingot. Ingot. Hindi man sila ingat ano. Aman si ingot nanti wala kauban. Wala guban si ingot di ay? Wala. Gibarino pud siguro to si ingot. Dito man tong gidala. Tana. Lak na siya. Amin ako Sabado karon. Domingo di ay. Hoy, wala para ba na man atong shooting karon ha? Mo adto pa ta sa party. Ha? Kadlaw. Dili party. Ani kay ag Para sa kamada. party sa tribal. Tubukid. Ay uban man ka antida. Unsa? Pareho sa tong iba kring. Paingana-ingana ka na sinistor pero hadlukan ka na. Tuo mo. Kunol pong itlog na. Kunol pong itlog na ha? Wala man. Wala na, nagsabaay ng... Ay na naman si Utik, nagawas oh. Hala na si Utik sa gawas, naglingkura. Naglingkura si Utik, nag-ana-ana sa buko.
Dali ka mo. Nagpanon kay kapira yan. Anaan din eh. Sabay. Sabay dia. Lingko na si Utik. Sister Utik, happy birthday to you. Tinaot nga ang Diyos, mana kanimo. Among iampo nga ikaw hatagan. Yung Kalawasan. isan asa ka. Asa ka. Iampo ko ikaw. Ikaw. Ikaw among giawitan. Giawitan. Sayong kabuntagon. Kabuntagon. Diyos no kahayag. Kahayag. Naglalag ning dughan. Dughan. Ang luha ning mga mata. Mga mata. Asa gugma. Gugma. Alan diha kaniya. Pinaagi sa iyo. Gipangayo kanimo nga magpadayon. Ang tawa mas kani si Iba rin basa. Paghigugma og pag-alagad kanimo pinaagi sa imong anak nga si Jesucristo atong manluluwa. Mahal Yag na ang langit sa kasilaw sa adlaw upang na igsoon. Gigugma adunay pagtagad nga walay paglubad. Wala ang kahadlok sa inyong pagpuyo ning atong kalibutan. Busa igsoon ayaw na pagmadudahon. Kay kini nga mong halad dili gyud molubad sa kaaturan. Birthday gift na niya, birthday gift. Oh, di ba? Happy birthday to you. Hinaot unta nga pabuton sa daghan pangkatuigan. Pramaya Mia. Bubuhi Ginoong mga grasya. Bubuhi Ginoo, halina, halina. Bubuhi Ginoo, mga grasya. Halina og santo sa kami. Awit tanta og awit tanta og awit tanta si ote chalen. Awit tanta og awit tanta og awit tanta si ote chalen.
Law kini adaw kini. Dito na lang kanimo. Ug sa among pagkakami, muawit alang kanimo. Amo nga tanghinauton, nga ikaw magbalipayon. Kay mo awit kami, kay mo awit kami sa imong Mama pagani ka human kanta. Ali na dani ma. Agkaunsa sa kanisiya nga. Naman pala kasi sekreto naman ko di ay gidala mo gini. Kay mo awet kami. Kay mo awet kami. Kay mga Ayaw ka na pinay mong video din. Wala na untoy. Ayaw ka na dai. Hala, bonggisyo si Madam Utik oy. Happy birthday, Madam Utik. Ay, paglingko niya, pagdawat. Happy birthday, Nanay Utik and Tatay Alan. Oh, di ba? From Doy Doy. Nadakan kayo regalo doon, napay bugas, napay cake, napay kuan, kape. Pag init ka magkubit, kaya kape ka. Plasta na dana bang. Kay mo awit kami. Kay mo awit. Uban siyang anak, si Ginong Hesus na mao'y buhay o hari, basta namo. Diyos na usahan to sa kanturan. Amen. Amen. Sa mga anak ko Happy birthday! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Nansa ka din. Nansa ka din. Karugay tataron lagi ng halasa na kay Tawag ka lang sa every kalipay si pang kalipay. Ako yung nagdala. Ako yung nagdala. Ha? Yung drippingan ng kukuha ng busaw. Lahat na. Abot di ba ako nagdala na? Dali naman sa'yo ba? Zan. Makwento na sa'yo sa buntag. Rasipang sa lalo. Pinagkuyapan kayo sa inyo. Kaya po ng kape, kaya halas-halas. Regalo kaya yawa mo ganing kape. Sige, pakainin kayo. Ara kita kape gano, sabi ay sila. Nansa kape. Katagi si Biya. Ginoo ko na po. Kanila ko tasa, special ni. Dani mo, Duy. Dani bang ko, Duy, oh? Dali mo dali para inon mga lakan sa laman ko. Di pa naman no. Kape tayo ba? Ganun ka. Peanut butter. Ami yung halas sa taga. Ni pala chocolate ko dyan na. Datong yagi si Brian karon. Abi ako di nakagkakurat day. Ami ako kaya sa taga. Lang si Biya lang. Biya o biya. Lab na ni mo na kape na ni mo. Tunga o tani o, yata ni kuan. Gawin tasa. Kapit asam sa ikong tasa. Pero tuwa. Kani si Iba, iana lagi na imong buhok Iba. Iana ba? Ay katulog ba ganito? Ha? Iana ba? Oh? Happy birthday. Nagugod na pala si mami. Manang mo na balik buang ko. Away mo manang ko. Ganagan mo. Si Iba sagi. Ay baka ni ba kali. Akabuag mo yun. Pagka mo natin dito. Ang gaya man dapat. Lisod pan. Buwa ka. Ganagan si Judy, ganagan. Panagaw ko dito sige baka kon bol bukal sige panagaw ng taon. Ha?
Kamot yung silang lang taon. Ay kagana bagit at kamaayo bagit kayo. Nagpanikawon ka ulit ka sa ito. Ito ba? Unsa man imong giputos? Charlene, ako niko. Ayaw ayaw andi na di kay kaon pa ta. Napakala ko. Labo na balik mo. Ha? Para humba. Marami na ganyan. Unsa ni? Atay? Atay wak-wak. Susunod na, magpapasa, takpan na. Ano kato? Dito, kasi pa rin prevention eh. Unsa ni? Unsa ni nga kuan? Atay ni siya? Atay sa wak-wak. Ako na ni store. Lami ang kuan sabaw. Ha? Sa pait ang kani apit pait? Wala untag giapil ang kuan? Abdo? Muna man na siya, gid. Ha? Muna din na siya. Mo ba? Sa sulod si ginawa ba yan? Nga unta. Sa init kini ba? May lang mo ini. Asa? Mga unta guys. Unsa ang abay ni mga kung nag-away na? Puti-puti na. Nadoy oh. Lamig na. Dili ka sa nakaon ni. Lang batang ka na lang de. 160 na niya lang. Ha? Ito lang mas tayo bar mga tawid. Kuan man ni siya atay man din ni siya sa sulod sa kuan ginawa. Kamahaw naman hindi mamahaw ta. Napaisaw. Di man na atay. Kaning manok man lagi ni. Asa ni? Kani yung bihod siya. Ano ba eh? Sabot ba ni arthritis? Agam po sa dinggi. Adi ka makakat sa daily karon. Gikan ako dito sa ilahan ni Utik. Nya magkikay na pud ko karon kay naay party sa tribal. Ipauban daw ko. Toy. Hala. Nagkatulog pa man niya ho. A few moments later. Guys, diyan ako diri sa ilahan ni Mother Earth. Si Madam Joy Joy ug si Mother Earth tuana naguna na sila gihatod ni Doy Doy. Nibalik pod sa si Doy Doy diri kay para isakay si Richard. Nya dani ko magsakay kang John Mar kay ang akong motor ako paning ipaayo kay murag na ay diferensya dani gamay. Para dili magdako, dani na lang ko magsakay sa kang John Mar. Sige na, bakin na John Mar. Kay gato na ta, kay late na ta. Sila ka na. Puros kami? Puros yung mata. Saka John Mar ha. Uy, ikot isa pa. Isa pa. Uy, ikot. Sige. Oh. Dito, ibabaw. Oh. Nahinay na. Uy, ginuo ko pagdali na mo diha, ginuo ko ag pauwaw nga. Ama sa iba. Wala pa gani sila gani ako garing gitsa. Agoy, ginuo ko. Na, impas kita karon. Ang mama mo. Unsa? Sapot mo ni malam Unsa? ko ma. Papataw-tawa. Di anami sa area, guys. Nya. Si Alan daw ug si Utik nagtabang-tabang pag luto. Nya nada ni si Manong Jose, sila ni Auntie Inday na adani. Nga to ayaan. Ato anak ko ni Pirla. Ah, pag mangkon ni kay na. Amin ko, ma'am. Paras-paras. Nadani si Alan nagkagod sa kuan.
Para gata. Kanay dagway ni kwan? Dagway ni. Nanay dagway sila ko. Dagway. Wa ba lagi sa iba? Ambot ang asa pong nabuang. Sati ba? Morning! Good morning. Ikaw nagtuguna, ikaw nga. Chuti mamaya, bayabani. Kaya lagi si mama. Ano ba? Ginag-ano din eh. Hindi siya magani lagi to. Lagi. Naulahi mo ko kay. Hi guys! Gusto po na ko sa payag. Welcome to our vlog. May kain ganit wala nagpuan ang Wala nag-uwan. sige ug ay Gani. Lord please lang kay talang sara Kay- nagpok Lord Gani. talang sara mi Karon panin, di ba? ay dili uy every year Ay, every year na ni. gikan pagid ning kuan Sukat pa ni sa pag-abot diri. yes dugay na nagsige every year and then talang sara lang mi ag ka ng kon bitaw solicit sa karon naka-solicit man mi kay naghatag Lagi. pero naghatag siya wala tong pagsalo-saluhan karon Lagi. gamay pero mag-angay Angay. Angay-angay. Nadaning si Madam nagluto po sa siya sa bula-bula. Nya kana nilungag na ah. Nagubas na. Minit ka na. Yan nada ni si Madam. Mga Madam. Unsa ni siya kanang kalubasa. Himong bula-bula. Kalabasa, Malunggay. Malunggay daw. Ano na Vitamin kay ni pero ho nanganak ka. Vitamin kayo. Full of vitamin. Nya naay gitakloban nga karning manok. Imo na chicken curry. Chicken curry ko no. Kon mo na Napay among di. Napay among chicken Asa curry. man gi prepare nga prepare nga paklay. paklay. Oh, nay paklay kani. Kani para dera nya chicken curry ni siya. Gay parakot. Si Madam Utik dani mo'y nagluto-luto pud sad. Di apa wa panahuman. Ay bright din eh. Ang tanigyaw yan sa dinggi. Abay ko dito ba sa abay ko. Nagpapag, Kabirkot. Napapag, abot ako. Muna biya kay larot ko na. Asa ba nang kausa na manubo dire? Ano man sumahan? Piling mo dire. Nya Minaw man mga sakyan ng mga tao. Kaya una ko kay arang makainom ito na. Asa ba nang kausa ni tibo karon? Nara man sa unahan. Inanikuan uging aso to. Ya. Asa ba nimo sa? Ikaw pakasan naman sa tibo gud. Sa ato dito. Nakainom tanduay ka pidinga man pero piding man dito piding. Ikaw kanigi sila lang galit na pa kay naka-shot dagatan. di paandam na biya mo. Naulawan hinong kwento. Andun na kanimila. Anak pa primero ka to kung ulita kung ilan ka. Asa ba nang kaon sa manubo? Asa nga. Kasi kaon sa manubo. Pag ingon ako nga ay katong kasal ba kasal isa. Kaya napakasal mi isa. Ang ko urahan. Kaya pa mi nakatuod gatan. Gusto ba kay padagan kanila? Auto driver din ko. Driver. Nagtry ka dayon eh. Gusto kay padagan dili ka nang ganina sukos sa ganina lamay may. Ato ko sa bangwen mi ako gani pinababalik. Halo di biya mo bulam ganina ko sa iyo. Gusto kibaragan, gusto kibaragan. Wala ang driver na. Kus dali pa lang kay sundo sila ati. Kay bala wala po. Gusto kayo motor, gusto kayo motor. Para sa mga iba mo like sa ako. Kani anak ni Perla. O mo gani. Ah, dagwan di ado. Oh. Ano sa ado? Ato, wala talong na. Amo ni ipaburot ang balon kay para sa gym. Bukay kayo makatagira na. Sana gani yung Muna sang kauban. Hawiri, hawiri. Ayun!